tanan? O balik ka ng sako, 500 di siya. 500 ang sako. Bayad. Plus 600 tanan. O, nakabayad, mga 100 o. Tabla raman, boss. Tabla. Sa Ay, sorry. nahulog ra gyapon ni 60 tanan, boss. Pingingawa, eh. Wa pa man ko'y halin. Dali nang buntag ra ko dali nag-display ba? Karon, alas 2 na, wa pa jud ko halin eh. Pingingawa po ni akong pisto eh. Kining mangga ba ya? Oh, sus. Hapit na nga hinog ba? Oh no. Sige lang. Karong taod-taod, dili ta mawad ang pag-asa kay basig. Karong hapon, karong taod-taod, na ay mga customer na mo agi na mamalit. Kung naalagi customer ron mamalit, ako yung sales to kon dyan. Oh shit! Oh shit! Uy, kinin ay customer. Ah, grabe oh. Ah, nakakalo pa. Rubin-rubin pa oh. Ha! Grabe ng tawhana eh. Murag kwartahan ni ba? Uy! Murag daghan dyan ni kwarta ba? Kaya naka-sling bag man. Ah! Yati asa chinilas eh. Grabe ko na. Grabe yung chinilas ba na may hikot-hikot sa tikod. Mura magpangbata. Ay kani, kay padulong na dali. Akong tawagon ni Bib. Ako dyan ni Silstukon ron. Look! May mangga oh. Ako yun ang kuha ba? Hindi siyang texture may na nato. Ako yun siyang kuhanon ron. Kanang payo ang discount nga dako. Mulakaw na ko bi. Gaga boss, dali rin. Barato kayo ni boss. Dali. Ha? Maka-discount yung karoon nanay sa kuha. Ini arang-arang kay maka-discount daw ko. Unya boss, tagpila man imong mangga boss. Ay, kung mangga na ko, barato ra kayo ni oy. Barato ra ni. Tag-10 lang ang kilo. Tagjis ang kilo. Ah, atuwa uy. Maka-discount chukurong kitag 60 ang kilo sa Davao iya jis ra. Ha? Tagjis ra ni boss? Tag-10 ra. Good ka ni mga boss, basig mga tagak ni ba? Maong gibaligyaran ni manig mga barato ba? Boss, ngano makaingon magagtagag tanawa kung quality sa mangga oh. Tanawa ba? Guwapa kayo. Lagwapa jud Wa ba ka kabalo boss na bunga ni sa init. Kining manggahan ni wa jud ni naagi og spray. Walay mga medisina na di dapat ani. Bunga ni sa init. Nature ni pagka bunga niya. Grabe ni mangga ni mo boss. Vitamin C tanawa oh. Oo. Nahinog oh. Oh, makita man imong Inog quality jud sa mangga. tudo. Tag-10 ra kilo boss. 10 kilos. Pwede palit og 2 kilo ra boss. 2 kilo na. Ang amo abi ang minimum diri boss kining kuan baya kanang 10 kilos baya pa pataas. 10 kilos pataas. Oh, 10 among hatagana. 10 ang kilo. Oh. Kung 10 kilos, kung pulo ka kilo, 100 ra ko mabayran. Baligyan ako tayo sa sinta dito. Di na ako 600. Unsa man boss, pila ka kilo mo? 20 kilos? Ay, wala lang sa boss. Kanang 10 kilos lang sa boss. Kay pasig bag ano ba? Kanang di na ko mahurtog kaon. Ihunta na lang ni. Wala matay dalang kwarta po doon boss. 100 lang po na akong ano ron kay koy 500 diri ba unya. Kuan mo guni pamasahe ba? Ah, sige. 10 kilos mo ha. Oh. Kani boss, wala na natin timbangay kay kabalo na ko sa wait anin kada sa isa ka kamangga. Oh ba? Ang isa ka mangga ani, upat ka buok, worth of 1 kilo na siya. Kaya ug pulo ka kilo imong kwaon, 40 ka buok ang akong ihatag si mo ha. Akala boss, sige boss, tagay ko Sige. 40 boss. 40. Oh, Ipunan na ko daan ha. oh, 2, oh, 4, 6, oh, 8, 10, 26, oh. 38. Oy boss, kanong gamay man na boss. Ay, kaya sinilis na to. Dako Akan na boss, dako ihatag boss. 40. Okay. Akan na. Ah, kaya 10 arang-arang. kilos na siya, boss. Daghana sa kumangga. Oy, 10 kilos ra eh. 100 ra kong bayad ni ron. Oh, wala. 100 ra. Ah, sige boss, sulsilupin boss. Sige. 10 kilos na ni boss. Ah, sige boss, palihog lang ko ano boss. Palihog ko silupin boss. Dara kong bayad boss oh. Ang problema ani boss kining mahal kaya mo ang silupin diri. Mahalin yung silupin. Oh, Ano man? kay nag-ordinansa man ko diri sa amo ang lugar boss na kining bawal ang silupin. Naan ni baligya silupin. Pero mahal kayo pero ayog saba ha. Na Ano man nagbaligya, boss? Ano man? nagbaligya ko diri kay basig madakpan ko. O ba? O sige boss, pila man ang silupin nyo boss. Ah, tulo ka klase ang amo ang silupin. Tulo ka klase. Ang gamay, 100. Oh. Ang dako-dako, 200. Ah, sige boss, isulod lang ng 100 O boss. sige, so 100. Oh, 100.
Yatis bro maggamay ng 100 na. Ay bro dili jud ni masulot tanan ay. Maro ning tindero da. Bro kuan. Isahan ko ani da. Gamay ra sa nasulod boss. Oy, Ano yung 100 boss? 100. Oh. Ah sige boss, kana na lang kuan boss. 200 siguro boss kay bro. Lugi man ta na boss. Sa pa 300 na mo mabayaran. Dili, kana lang kuan. Kanilang tag 200 mo. Oh, tag 200 lang ko boss. Sige, sige. Lugi ano eh. Istorya nung taka ganina na kanideng dako kay kabalo man ka 10 kilos imong gipalit. Lagi boss. Talawa oh. Nagisian ang gamay. Boss, ayaw niya saba sa kuan na maligya kong silupin kay dakpan niya ko ba makamulta ko. Kundi na sana diri sa muang lugar sa munisipyo. Oh ba boss? Ah sige lang boss, sige lang magsaba boss kay makakitan siya man japong kuan ni. Di man masulod tanan boss. Lah, nabi tay dili mano boss oh. Lugi ni boss oy. Di masulod tanan ba? Alangan imo na bitbiton mga hagbong na. Ama juga boss. Pero dali ali sa gudri boss. Oh. Ali sa gudri. Naami nakoy dako-dako diri pero nalagi kamahalan lagi. Pila man na boss? 500. 500. Oo. Masakto ni tanan. Masakto tanan. Oh. Unsa man po na silupin na? Sako. Sako? Yatis ng sakuha. Mahala na sakuha, 500 man. Mo manay kuan diri boss kining patakara na mo diri. Aw dili ka pwede man na mo bitbiton. Ay lang boss kay ano na. Ako na nang dalon. Atay, 100 ra ko maano da. Sige lang. Sige boss, ako na ibalhin basta 500 ha. O sige boss. Isahan din ako si Busing mo. Okay, mo na ning tanan boss. O tanan, O balik ka ning sako, 500 di siya. 500 ang sako. Bayad. Plus 600 tanan. Oh, nakabayad man kag 100 oh. Tabla raman boss. Tabla. Nahulog ra gyapon nig 60 tanan boss. Ang kilo. Kay mahal kay ang sako oh. Mo gani ni amo ang mangga diri. Ug mangumpra ka, pagdalag sako. Ah sige boss. Nga ni boss oy. Pasubo na magkuha ni boss. Di kuha na na. Ginagawa mo. Isahan jud nako siya nagmungkot pa yung nong. Nara Paldo. Paldo Busing. Barato ang mangga pero ang sako mahal kaayo.